of Laneco, and sa tanan, no? Sa tanan nga naka-tune in, nga naka-view diha sa itong live stream, nga naminaw diha sa ila ang mga tagsa-tagsa ka mga gadgets. Okay? Maayong udto naman siguro, no? So, busy na agpanikay-sikay ang ato ang mga residents, mga MCOs nato, no? Sa ilang mga tagsa-tagsa ka mga panimalay. So ang ato ang buot nga ipasibya karong adlaw, again kabahin kini sa ato ang 2024 regular district board elections, election no alang sa distrito sa Tubod ug Magsaysay. So ato ang giawhag no panawagan kini sa tanan nato nga mga MCOs, mga miyembro konsumante sa inyuhang pagbutar no sa ato ang election. Karon ka ng April 14 adlaw nga Domingo, magsugod or ang takna sa ato ang pagbutar magsugod gikan sa alas 8 sa buntag hangtod sa alas 3 sa hapon. Ug ang ato ang katuyuan sa ato ang eleksyon mao ang pagpili sa atong direktor nga mo representar sa atong mga miyembro konsumante dinhi sa distrito sa Tubod ug Magsaysay. And ang ato ang aduna kita gipahigayon nga election screening no. So human niini sa screening nga gipahigayon sa election committee sa Laneco kaniadtong April 14 no sa distrito sa Tubod Magsaysay, buot namo nga ipahibalo sa tanan nato nga mga miyembro konsumante tag iya sa Laneco nga ang aduna kitay duha ka mga qualified nga mga candidates nga mudagan isip board of director alang sa Tubod Magsaysay district. So kini mahimo kini nga opposed nga election. So mao na nga giawha gid nato ang tanan nato nga mga konsumante sa pagbutar no. So ang atong mga kandidato mao si ang ato ang incumbent nga directress sa Tubod Magsaysay, si Directress Lilia Pimentel Tunggol or Nining Tunggol, and Mr. Or D. Larido, no? Si Mr. Or. So kining duha nato ka mga kandidato, pareho ni sila nga naggikan, no? Lumad kini sila sa Tubod, no? Sa distrito sa Tubod. Ug tungod kay kining atong election opposed kini no nga election, kinahanglan nga ang atong mga konsumante, especially katong mga miyembro konsumante nato sa Tubod Magsaysay, moadto gid kita sa ato ang mga voting or assigned nga mga voting precincts no. So alang sa atong mga MCOs nga buot og kwalipikado nga mobutar sa atong eleksyon karong April 14 adlaw kana nga Domingo, aduna kitay mga eskwelahan nga giandam no isip nga mga voting precincts og mga detalye niini, ang mga detalye niini nakabutang kana sa atong election notice no. So nakapaskil kana ang atong mga election notices diha sa tuang opisina, Central Office sa Laneco diri sa Sagadan Poblasyon Tubod. Nausab kana kada sa panahon sa pagbayad natong kuryente no gihatagan sad kita og notice no election notice sa Laneco. Okay, so formal nga pagasugdan nato ang pagbutar again gikan sa alas 8 sa buntag hangtod sa alas 3 sa hapon. Og paghuman niini mosunod ang pagproklama no kung si kinsa ang napili no nga mananaog nga kandidato alang sa ato ang Tubod Magsaysay district nga regular board election. So again atong giawhag no panawagan nato, giawhag nato ang tanan nato ang mga miyembro konsumante tag-iya sa Laneco sa Tubod Magsaysay sa inyuhang pag-exercise no sa inyo ang right to vote. So this is one of your responsibilities isip mga MCOs nato sa Laneco no nga piliun gid nato ang pinakatakos og pinakaangayan nga representante no sa ato ang distrito kay sila man ang magpapanday sa ato ang balaod sa ato ang kooperatiba. Okay, so mao kadto ang atong mga ato ang panawagan no. So atong giawhag o gi-request nato ang atong mga MCO sa pagawas sa inyong mga tagsa-tagsa kapanimalay karong adlaw nga Domingo, Abril 14 alang sa ato ang Laneco regular district board election alang sa Tubod Magsaysay district. Okay, daghang salamat og sa ngalan sa ato ang buhatan sa Laneco kini si Julayan Garcia Kaunda alang sa Laneco. Thank you and God bless us. Daghang salamat sa inyo ang istasyon. Thank you.
Ang lungsod sa Tubod, probinsya sa Lanao del Norte, maghatod kaninyo mga balita, impormasyon, kalabot sa mga operasyon sa lokal nga pangagamhanan, mga programa o aktibidad nga angay basayran sa katawan, atong